Ang init nga panahon magpadayon hangtod ugma, ang katapusan sa semana. Sa pagkaugma, Domingo, hinay-hinay nga mahimong madagumong uban ang ulan. Sabado na ugma. Hello? Uy kuya? Nakatago nga sikreto? Sabado ang ikapitong adlaw? Oo. Matthew chapter 24 verse 20. Kuya. Usa ka kalit nga tawag gikan sa akong kuya. Siya miingon nga kini ang sekreto sa Biblia. Nausab ang akong kinabuhi pagkahuman ni adtong adlawa. Usa ka dakong panalangin alang kanako ang pagkahibalo sa sekreto. Gisubay nako ang sekreto. Ni adtong AD 321, ang Romanong emperador nga si Constantine nagtawag sa unang adlaw sa semana nga ang halangdong adlaw sa adlaw. Ang tanan nga mga lungsuranon mo pahulay sa halangdong adlaw sa adlaw. Ang unang adlaw nga Domingo gipatuman, isip usa ka pahulay ug ang adlaw sa pagsimba. Ang adlaw sa pagsimba sa Dios, ang ikapitong adlaw nga igpapahulay, giwagtang. Ang igpapahulay sa Dios mao ang ikapitong adlaw sa semana. Ang unang adlaw sa semana mao ang Domingo. Ang katapusan sa semana mao ang Sabado. Ang igpapahulay, ang adlaw sa pagsimba kay Sabado. Ang ipapahulay, ang labing mahimayaong adlaw sa balaod. Giilisan nga to sa adlaw sa Ginoo. Kiniwala na himo pinaagi sa sugo ni Kristo, kondili pinaagi sa otoridad sa simbahan. Giunsa nila pagpangahas sa pag-usab sa balaod sa Dios? Ang adlaw nga igpapahulay gilubong sa kasaysayan. Walay makadawat sa panalangin sa walay katapusang kapahulayan. Ang bantugang mga propeta sama ni Moises, Josue, David ug Elias nagtuman sa igpapahulay human makaamgo sa panalangin sa igpapahulay. Si Jesus, Pedro ug Juan usab nagtuman sa igpapahulay. Human sa pagkayab ni Jesus, si Apostol Pablo usab nagtuman sa igpapahulay. Busa pag-ampo kamo sa Dios nga dili unta kamo pakagiwon sa panahon sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay. Kay ang kasakitan ni adtong panahona labi pang makalilisang kay sa bisan unsa nga nahitabo sukad sa sinugdan sa kalibotan hangtod karon. Wala nagyoy mahitabo pa nga sama niini. Husto ka na, ang igpapahulay mao ang balaod sa Dios nga angay natong tumanon hangtod sa katapusan sa panahon. Karong adlawa, usab kun atong tumanon ang igpapahulay, makadawat kita sa panalangin sa Dios nga na-record sa Biblia. Nakaplagan na jud nako ang sekreto. Ang ikapitong adlaw ang igpapahulay, diin ang panalangin sa Dios gihatag kanato. Akong nakit-an ang simbahan nga nagtuman sa igpapahulay sumala sa Biblia sama sa gibuhat ni Jesus ug sa mga apostoles. Kini mao ang Church of God